Ana sa usa ka libo ka magbanay ang nasunugan, human gilamoy sa kalayo ang gibana-bana nga na sa 600 ka panimalay sa Bungaw, Tawi-Tawi. Aning report ni Krisa Dapitan. Bagang aso ug nagdilaab nga kalayo ang mipakugang sa mga residente sa Bungaw, Tawi-Tawi alauna Huwebes sa hapon. Tungod sa kadako sa kalayo, nagtinabangay na ang mga personahe sa Bungaw Central Fire Station. Mga kapulisan, lakip mga residente sa lugar. Sumala sa kabumberohan, daling mikatag ang kalayo tungod digkit ang mga panimalay ug sagad niini gama sa light materials. Midugang pa matod pa ang kusog nga paghapak sa hangin. Nagsimula po yung bahay doon po sa sitio kahapan. Tapos nag-spread siya dahil malakas po yung hangin dito sa amin kahapon. Lakip sa naigo sa kalayo ang sitio Kahapan, Parola Street, Salamat Street ug Fisheries Street. Apektado sab sa maong sunog ang main building sa Senior High School sa Tawi-Tawi School of Fisheries. Pasado alas 5 na sa hapon na deklarang fire out. Hinuon, walay natalang samdan o naangol atol sa sunog. Sumala sa MDRRMO, gibana-bana ang anaa sa 600 ka panimalay ang naugdaw sa sunog kung diin anaa sa dili moubos sa 1,000 ka magbanay ang nasunugan nga gilayong gihiklin sa evacuation centers. Nagpadala na po ng mga pagkain, mga ready to eat, mga kits for the time being. Ayun po naman nangyari ngayon. Profiling at the same time, pakain at the same time, releasing of relief goods. Sumala pa miabot sa kapin 60 million pesos ang danyo sa sunog. Padayon pa sab ang investigasyon sa kabumberohan sa tinubdan sa sunog. Kauban si Alta Rosales sa kamera, ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.